Nagbalampusan ang 10th Infantry Division Philippine Army sa pagkabot sa ilang target nga mamahimong luwas ang Davao Region kontra insurensiya sa paghuman sa termino ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sa interview sa Aramen Davao kang Captain Mark Anthony Tito, spokesperson sa 10ID, nga gikan sa 15 ka mga guerrilla fronts ug unom ka mga pulang bagani commands niadtong 2016, usa na lang ka guerrilla front ug usa na lang ka regional unit ang nahibilin sa Davao Region. Gawa sa Davao Oriental, tanang probinsya lakip na Davao City ang insurgency-free. Sa record sa 10ID mo sumada sa 367 armed encounters, 1,567 firearms ang nasakmit, 1,614 ka NPA ang naneutralisa, lakip na 48 ka mga key leaders, samtang 322 barangays ang cleared na sa impluensya sa NPA. We believe na achieve man gid nato ato ang target. High moral gid ang atong kasandaluhan tungod sa ato mga kalampusan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.